Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Bernes, no? It's 20 na sa buwan sa Marso to 2026. Sa dili pa dahil, no? Shout out tayo ko sa tanan nga nagsunod na dinramahan, no? Salamat kayo sa pagkabayo-bayo, no? Shout out ko kang James Alvero, no? Salamat kayo idol sa kinaminti ni mong pagsunod, no? Sa mga sugilanon. Nagikan sa drama ug kang Lensen Mendy ay salamat kayo idol, no? Sa tanan nga nagsunod alin dramaha, salamat kayo. Palihog day ko, no, og subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo, no, kung ako'y bagong i-upload ng mga sumpay nga sugilanon nagikan sa drama. So no, ang maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Marites Alvarez. Part 20 na tanong, mga kalasunod, mga followers, no? Anino sa kagahapon. I love you. Oh, wala siya ko nito pagka. Ibiya na niyang gisakyan. Oh, wala siya muli pagbalik sa bintana. Eme, ganun gibati na ako nga hinay-hinay na nalayo ang imong pagbati din ako. Hinapaunta nga dili ang imong trabaho ang makapalayo sa imong pagbati diri namo nga imong pamilya. Hinapaunta. Pero ang siya ako mahimo. Aron mas pilion minimo si Inday. Imo ka ng pangandoy. Mahimo ba din namong kailog sa imong pagmahal o panahon ang imong pagkabot sa imong pangandoy, Amy? Hinaot pa unta. Nga inigabot sa higayon nga kinahanglan ka ng mamili. Kami ang imong pilion, Amy. Kami nga imong pamilya. Kahaw ang gadya kong kipati. Tingali, tungod kay mibiya na sabsiya. Wa man lang maabti o pila ka oras ang among panag-upan. Labing siguro, mangita na sa niya si Inday, Ilin. Inigmata niya. Ay. Dave, hay na mga asawa ni mo. Mibiya na, Nay. Di pa gani siya dugay na abot, biya na sad. Sige lang, Nay. Mato niya nga mamawi ko na siya namo ni Inday sunod semana. Manlaag ko na mi. Huwag iyang i-off ang iyang cellphone ar nga dili ko na makakontak niya ang iyang amo. Magsige man ko kuno ni pangita niya. Magsige panugo. Bisag di na oras trabaho. Oo kuno. Pero bayran masab kuno siya matag sugo kuno. Mao day nga mas daghan siya kwarta karon. Tatuwa di siyang amo na iyo eh. Daliman ka nga bayran ka matag sugo nimo kawas sa ilang opisina. Mao ba? Unay. Og ato na sab siya sa siyudad Mangabang aron doon na siya sa ilang opisina. Mupauli lang siya matag Sabado ug Domingo. Nga basugot ka? O ako mahimo na gawa sa pagsugot na lang. Trabaho man na. O alang sab kini sa mong pamilya. Babe? Ni anak ko? Babe? Uwa siya din sa sala. Natingal siya sa kwarto. Labing siguro nakatuhog na. Ngayon sa nabagudong orasa. Lawso na lang ako siya dito. Kuy, midaguok ng akong tiyan. Ay, wala ko makaunahon na sa pagkaon kay lahos-lahos ng akong biyahe sukat kaganiha. Iinom lang una na ako ni og tubig. Unya na lang kumukaon, human ako pagkawas si Josh. Katingalig, wapasan na siya makakaon. Ug nakatuhog na lang pinaabot na ako. Ay, ngit-ngit pa lagi ng kwarto. Namaong siya. Pero matod niya. Nga dili siya ganahan nga matuog ng pahong ang tanang suka. Akong pasigaan. Wa siya din sa kama. Hain magaday siya. Imposible sa nga na siya sa sud sa panyo. Huwag na maong og suka din Josh? Babe? Josh? Nanawag ay. Babe? Hain ka na. Ikaw ang hain. Oh no, you don't do that to me. Ang baliwan ko sa pagpangutana. You absolutely don't have the right. Unsa? Di ba di ko mahimong mangutana kung hain ka karon? Nga wa makadiri sa kundo nga matod mo magpaabot ka? So, naabot ka na diha. Ogwa ka. Hain man ka. Nagklabing. Unsa? Asa man? Di na kinalang masayad ka kung nasa. Kauban ako nga akong mga higala. Gipabalik ko nimo dinhi kay matod nimo magpaabot ka. Unya karon, gikauban na din nimo ang imong mga higala. You know, I hate waiting.
Nasayod ka gyud nga layo pa kaayo ko gigikanan. I know. Inungdan nga wa na kumuha. Gigutom na ko. Kagadi na pa kong way kaon. And so, Unsay anso? Mga unta. you know, kauban ako nga kung mga igala. Anawag lang ko. Anong pagsiguro nga napalik ka na. Oh, I have to hang up. Kay gitawag na ko sa akong amigo. Kadit lang, Josh. Babe. Makalakot eh. Ipadali-dali ko niya og palit din unya di ay wara sa siya din kauban din niya iyang mga barkada. Asa mo siya ana? Kalakot siya eh. Ta, bahala ka. Gustuhon ko ning imong kwarta. Mukaon ko sa mahalong restaurant nga abli pa karong orasa. Paduog Domingo. Dave, patos eskwelahan kay malate na ni. Nay. Tana. Andam na ka? Oh, tatay. Unsa man? What day na is today? Thursday na. Yes! Ano ba kada adlaw ka mamuta ka nag-un sa adlaw, ha? Kay ingon man anas eskwelahan, di ba? Pangutan-on mo sa inyong teacher kung unsa nang adlaw. Next Thursday kay Friday, tatay, no? Ug tana kay malit na ka. Absent ra ba ka pagka Lunes? Andam na ka? Oh, tatay. Unsa man? What day na is today? Thursday na. Yes! Ano ba kada adlaw ka mamuta ka nag-un sa adlaw, ha? Kay ingon man anas eskwelahan, di ba? Pangutan-on mo sa inyong teacher kung unsa nang adlaw. Next Thursday kay Friday, tatay, no? Ug tana kay malit na ka. Absent ra ba ka pagka Lunes? Andam na ka? Oh, tatay. Unsa man? What day na is today? Thursday na. Yes! Ano ba kada adlaw ka mamuta ka nag-un sa adlaw, ha? Kay ingon man anas eskwelahan, di ba? Pangutan-on mo sa inyong teacher kung unsa nang adlaw. Next Thursday kay Friday, tatay, no? Ug tana kay malit na ka. Absent ra ba ka pagka Lunes? Niya na mga papilis ng imong gipangayo. Good. Gusto ka coffee? Gusto ti ka. Babe! Man anas eskwelahan, di ba? Pangutan-on mo sa inyong teacher kung unsa nang adlaw. Next Thursday kay Friday, tatay, no? Ug tana kay malit na ka. Absent ra ba ka pagka Lunes? Niya na mga papilis ng imong gipangayo. Good. Gusto ka coffee? Gusto ti ka. Babe! Niya na... Friday na karon. May mo ba mulahos na lang ko sa pagpauli sa probinsya niya? Babe. Babe pa. Mulahos ka sa pag-uli sa probinsya, ha? No. Pero babe, misahad ko sa kong pag-umangko niya, ilaag na ko siya og mga adlaw. Some other time. Pero babe, nakasaad na ko. Og nagkabuok disat ko. Ha? Asa? Hong Kong. Manlaag ta. Asa? I want to unwind nga kauban ka. At the same time, may ikamitsap ko nga investor. Hong Kong? Mga tatag Hong Kong? Yes! Mag-atunig ko og Hong Kong. Magamit na rin ka itong ako ang passport karon. Yay! Unya, makashopping ba ko? Shop all you want. Okay, tapos lawas na kung adto niya, ha? Kay mag-shopping ko og maayo. Yes! Guess, makabayad ko og mahal mo karon, no? Oh, hey! Asa ka? So lock the door. Oh. Hong Kong raday katapati mo, ha? Nak, ali na. Uli na ta. Gilamok na ta din daplin sa kalsada. Wait man ko, mama. Sabay na lang ta magpaabot. Gabi na, oh. Sige na. Tayo. 9. Ikanay na basta, tay. Sakay na mama, ana. Uyi na mama. Ha? Manlaag na taog matatay. Tatay, mama na. Mama na. Tatay, hunong na bas. Mama na, uy. Mama, ako
kuyod eh. Mama! Mama! Ay! Di, Kuya Dave. Oh. Bisa, dahil na. Ay! Di si Mama! Ay! Di si Mama! Ilan? Ayaw na lagi paghila. Oo, ano ba ng bata nga naghilak mo na? Naduka? Naduka ba sa ninyong na mauli, oy? Ayun, mas Amy. Wala eh. Wala nga mihilak. Mama! Langga, ayaw gilak. Ay, pakili ka gabiin ng dako. Madunggan tag abat. Mama! Ayuya! Oh, lagi. Mama, lagi ni mo. Bernis pa man ron langga. Tingnan niyo, ugma pa na mauli. Napaabutan na lang ugma, ha? Hilom na. Ipag sige gilak kung kusog ka. Ayaw kay madunggan kas abat. Kanon si ako! Oh, kano kas abat? Sige na. Pahiran tarang luha nin, baby. Langga man ikaw. Usik-usik naman nis luha, oy. Muabot ito ang ginahan ni mo, ugma. Imo pa yung hilak-hilakan. Ugma na, uy. Mama? O, lagi. Ugma naman na sa mama ni mo uli. Sige na, tugla. Tugla lang ga. Kay duka na kaikusan. Nagsigi ka magpunan. Ikaw, sige na kay kapanghuyab. Isunod na batas inyong kwarto, Deb. Oh, Nay. Langka, ali na. Ako, kus. Oh. Ang kabaw, nagpakugos. Dali. Ugma na, uy. Mama, tatay, no. Oh. Ugma, uy. Mama, no. Ay, taon besan. Excited na kaayo ko, babe. Di pa lang doon ay milupad ng ating sakyan niya ang plano, babe. Sleep. We still have almost 4 hours to rest. Dili ko makatug. Excited kayo ko. First time? First time mo lang. No wonder. Nga ignorante ka. Ikaw pa. Grabe ka. What about kung dadun ako ni mo kanunay sa laing nasod? Sa mga lain-lain nasod imong atuan. Para ba dili na ko ni mo ingnon nga ignorante. Sure. Why not? Asa ni mo gusto? Shut up. Or idinayti ka. Nga akong kauban. Sorry na, Kud. Happy lang ko. Okay, sige na. Katog na diha kung ganahan ka. Basta ki ako, mutanaw pa ko diri sa may bintana sa aeroplano. Makita pa daghang mga suka sa ubos, oh. Kanindot. Oh my gosh. Aray, hala. Hala, isa ko. Lain ako dunggan, babe. Mura lagi itong nasiyok. Sleep. Maanad ka raw niya na. Pressure ka na. Sleep. Why? Nay? Mm. Nay, ikaw na'y bahala ni Ilin, ha? Mo trabaho sa ako. Ipahuman ra ba og dali sa tagiya ang iyang gipahimo nga kabinet sa ilang kwarto? Nay, ato na ba? Si Ilin unya. Ako na bahala, ini bata. Sayo ka pa uban ninis daplin sa kasada kay maghuwat sa inahan. Kapag muabot, mula hosmagil untas ato. Pasag din na lang. Dali unlasap na ako ang akong gibuhat aron nga sayo ra ko nga mauli. Ako lang to tiwaso, Nay. Sige, Nay, alis ako, Nay. Dailin! Ato na si tatay. Papay, tatay! Bye-bye! Unsawag ka. Wapa kakapuya dinig lingkod-lingkod sa daplin sa karsada. Nasigaw na nato ang tanang abog sa mga aking sakyan na din eh. Mas una kapag gani may gawas din kaysa imong amahan. Sabay na lang huwat ni mama ni mo na. Ay, huwat yung ko din niyo ya. Kaya pastila ni mo bataa ka. Ay, nilang laki ko. Ilim! Manok! Unsay manok mo, oy. Mas buboy mo na. Tawgon man na siyag manok ang umiko kay mura ko manok iya buhok yu ya. Unsa? Ay, pastilan. Duwat na na. Nakakutagan tulin. Awaw. Na. Tagan kayo no.
Inig-abot na lang ako, Mama. Put ko dagkan anak chulin, oh. Ako daggan ko na daan na daggan na duwa na. Maya mong ko chuyin. Tian mo eh. Takot lang na. Ato tila nunoy. Ay, di ko, oy. Huwat ko ako, Mama, di, oy. Payag yan din eh. Ay, di ko, oy. Di asa ni mo eh. Pala kay. Si puno na kada. Pala ka Lo. diya eh. Pala ka diya. Diwati mo mama si punon. Di lang kauli-uni mo mama eh. Pala kay. Imong Mama manok liwat ni mo. Dili. Dili, anak, ha? Ingon man siya ako, tipunon, Mama. Di ako uyon ako, Mama Yuya. Elaine. Uye ba ya, Mama Yuya, no? Uye ba ya, no? Niara ko sa hotel sa Hong Kong. Babe. Babe, asa taman laag? Ganahan ko po ito sa ilahang market din eh. Ganahan ko nga mo experience sa mga na-experience sa uwan. Para sa nang ipakita sa pang mga vloggers pa. Babe, dad ako dito, please. Babe, bangko lang tang naabot. Can we just rest for a while? Then laag later? Ay. Okay. Pero babe, gusto ko makasuway og sakay sa train, ha? Kana train nila din, Unya, mga data sa Disneyland. Ay, ganahan ko mo sakay sa ilahang rides. Then, mga data sa ilahang Ocean Park din, Then, sa tanan nila mga nindot ka mga laagan din, Sa gabi na ta mag-night market. Naman na sila, di ba? Di ba? Dili mo mahimong laagan ang tanan nilang mga laaganan din eh. In just a day or two. Ay, unya, saan mo na? Oh, may mo kang balik din eh next time. Really? If you like. Papalikon ko ni mo? Yes, if you like. I love you na, Josh. Really? Thank you. Thank you na ining tanan. Told you. Dili ka magmahay uban ako. Matilawan mo ang tanan nga wali mo matilawi. Sukad pa kaniya to. So, thank you. Buhatan sab na ako ang tanan nga. Dili ka magmahan ining tanan nimong gibuhat para nako, babe. I will be a good girlfriend to you. So, tell me. Usay ko buhatan aron mas mamaayo pa ko sa imuhang mga mata? Just be good. And be submissive. Good? Samarani? Absolutely yes. Oh, get up. Oh, you're getting better. Oh. It's called return of investment. Oh. Sa ginakunaw man lang akong gihimong aparador ni Ma'am Conching. Wala kong mahunong sa panito. Mikaon ako ditong samtang nagtrabaho. Mana lang ni. May mabawon sa aming kwarta sa among pagpanglahag ni Amy o ni Dailin. Ug managin may makalaag. Human man imba. Kay mag-alas 4 naman. Magsugba-sugba lang minining isda sa gawas aron nga mas lingaw. Unya, mag-istorya-istorya. Taon-taon namin wa makahimon ini ni Amy. Doon ako sa amo. Da Amy? Wa maabot. Unsanay? What? Uy, gani kus bata ganina nagpaabot. Nakatuog lang ang taon nga akong gikugos o giuli din eh. Wa mauli si Amy? Nga naman. Siya rin ka makatubag na yung pangutana, Dib. Si Inday? Mag-am-am ka sa doon niya, ining bata, ining mata. Kadaganan ako og napalit para sa kong kaugalingon. Oh gosh, maglisod akong bitbit sa uban. Si George Manggod, gibiyaan ako niya din
Ako na ko'y bahala sa tanan kung asa ko paingon. Libuton ko nun ako kinindapita. Og makita na nako ang daghan kay mga nindot kapalito nun. Og tuod man. Tinuod ang iyang gisulti. Oh my gosh. Kung mahimo pala nga paliton ako ang tanan ako makita niya nindot. Ako na kinagibuhat. O daghan og nindot din uy. Munyeka. Hala ka nindot na namang munyeka. Ganahan kay kay si Elaine, anak ba? Si Elaine. Ang ako, anak. Nagasaad ko niya nga ilaag na ko siya karon. Pero niya ako sa layo og nag-shopping ako ng usa. Namalit sa tanan akong ganahan o sorry, anak. Pero dugay na kaya na ako ning gipangandoy. Kini ang kinabuhi nga dugay na akong gustong maangkon. O nga pasaylo ako ninyo. Kalimtan ko una nga usak ko kainahan. Dili matingali sa ako ng usahay. Unahon ko sa mga kong kaugalingon. Kadi ba, matod pa bitaw nila? Love yourself first in order to give love. Ug maoke na ang ako gibuhat karon. I am loving myself. Sige na. Kaon na. Elaine. Di biya mayang manlood o niya yapil ni mo grasya. Kaon na. Araw dili manungkom ng imong anghelo niya. Gusto ko, Mama. Yan na lagi to karon taod si mama nimo. Kaon na lang aron dili masuko si mama, hindi abot niya. Nga kapay kaon, okay? Kaon na. Ingon man siya yaagta. Manaag lagi ta kung maabot na siya. Bii naman. Oh, uba sa buntag ta malaag. Sige na, kaon na. Ugma. Oh, ugma na. Sige nga ka na. Very good sa bata. O niya, higop ining utan aron mahimsog. Wala ang kaugma, kinahanglan baskog ka. O kining utan ang makapabaskog ni Inday. Yaya. Hami. Imo ning tanan. Yes! I know. Gipalitan ti ka og polo shirt. Giganahan ko siya ang kolor. I think bagay kaayo ni Nimo. Musamot ka kagwapo tan-awon ni ini. Here, Is it good? On si Bran. Wait. Ako tan-awon. Get it, Okay. Ibutang lang diya sa lamisa. Dili ni mo isukot? Isukot ba? No need. Just place it there. Kikapoy ko. Masayiino na nga ko mo. Fine. Alipe. Babe, wa naman kayo meeting ugma dili ba? Ingon ba ka nga mag-unwind ko din So, manlaag ta. Gusto ko mag-Disneyland ta. Okay. Okay? Promise? Thank you. Dong, Nay, lahom na kay gabi dong niya di apakas pantaw. Paabot kaghapon mauli siya. naibaw kong dili na, Nay. Wala siya kasakyan ni Urasa. Pasado alas 12 na situngang gabi. Naarawan na. Di so na dire matug na. Di nilang ko, Nay. Wa pa makuduka, Balik na lang sa imong kwarto. Ay, kabala ka, oy. Niya na itong asawa ni mo ugma. So, mo na kung so mo, ha?
Sige, Nay. Nay, Unsa man na? sa imong tanaw, makahimo ba si Amy sa pagbiya namo ni Inday? Ano mo na kahuna-huna ka mas papangutana na? Wa ra, Nay. Ay, kalimtan lang to akong pangutanan, Nay. Sige na, padayon na siya mong pagsulod sa kwarto. Dave, nak, ayaw pa ko na hunag daot tandong. May nabisihan lagi tigaling imong asawa. Di ba maton niya, kagawin na isang gisugo siyang amo. May mong mo na yung gibuhat karon hinungdan nga wa siya makahigayos pagpauli. Masayod ko, Nay. Ambot ba? Ngarong nabot man to sa kung hunahuna ka tumaong pangutana. Nasayod ko nga mahal mi ni Amy, Nay. Bang, sige na. Magdungan lang noong tagsud. Naduka na sa ko. Tara. Ali na. Mga ito na tas dagat. Ganahan makakamulaag. Tana. Ay, Unsay ay. sige man ko kita at tatakat. Di ko tatay. Di ka maligo karon sa dagat? Taob kay ron. Dako kay ang dagat. Nindot kay ilangoy-langoy. Unya mga unta dito og kanang balbangaan nga saging. Nya isuwa sa humba nga langka. Ug na siya puso nga kinilaw. Ug nagluto pagid si Lula nimo og kamote. Dili ka na? Mama ako. Nakitaan ba nako sila si Manok nga nagpaingon sa dagat kanina? Nangita to nimo. Akong giingnan nga maligo sabta karon. Ngaway man na manok. Naasab sila si Angie dito. Silang tanan sa iyang mama o papa, uban ang iyang manghod. Di ba, ganahan man ka sa manghod ni Angie, kay cute kayo? Tuwa sila dito ron. Daghan kang tao sa dagat. Murag fiesta. Sige na, ali na. Inig-abot ni mama nimo, mulaw sa siya dito sa dagat. Pareha sa una ba? Tana? Tana. Kusog-kusog man ang bawod ron. Hangin man gud, Nay. Kawanon sa tingali kay landong man. Mas mayo hinaw ni aron dili mapaso ning bataa sa init sa adlaw. Jing! Ayi! Duwata, dakog-dakog dali! Ngaway man ka. Di, Yaji! Kiki. Tatay. Sige, pero dili magpalayo ha. O, laki tatay. Di ara mo kutob sa ko makita. Kay magsugba para ba ko. Yatagan ta ni lolo nimo ganina og karne kay dili siya makauban nato din hiron sa dagat. Kay may lakaw siya. Di ara mo sa duol ha. O, tatay. Sige. Hoy, manyok. Kayin mo! Kaya ni mo! May na lang kay nalingaw na. Kung ano bang sigig paabot sa inahan. Yan na sa pingalirong taw-taod si Amy, Nay. Dalion ko na nigsugba ang baboy. Palihukog lang taw ni Inday, Nay. Wag, hindi si manok. Hindi, buan. Ikigog ko na mo. Ikigog ko namin naman no. Ki, ako ah! Ayaw mo layo ah! Punta lagi mo! Gani. Sige. Ki, tagan mo! Didi! Takpo na ta mo! Ayaw ako kog na manok. Ayaw ba? Ang paalak ka. At ko lang. Aroy di ka kapasta
Dam na nako ni among pagkaon din is nakin. Tabunan lang una ni nako kay langaw. Ang mga bat. Wa naman lagi maubad sa tapok ang akong apo. Ay naman di ay. Mas pwede sigihan din nagtulos dagat. Ay, may gidagan sa dagat sa Mario. Usam ka na. Oh, Diyos ko, Diyos ko. Diyos ko. Nay! Asa ka, Nay? Iginuwa ko daw na yung bata tao na yun. Dagan matadagat kun. Ingon ko ilang puti dagat. Usay niya tabo. Nga doon eh. Aga ko kapo. Ay, nga ko kapo mo daw. Tara nangay. Ginuwa ko. Aga ko kapo. Nay! Ayun siya na tayo, Nay! Hilin! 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 Padapin na mo. Ay mo pagtapong kayo ka. Ginuwa ko! Ipaimutang mo na. Hilin! Anak! Diyos ko. Ay, salamat. Salamat ito. Nagan ko kapo. Ay lang gani kay nakita ang ginako bay. Dito may dagan batas dagat. Yung sumiyat to mas long. Nabutog dagan ito. Hilin, anak! Dali ni tatay! Dali ni tatay! Pag nagainom yung nagtubig nga ni bay. Ay lang gani kay bawang kamay mlangoy ni bata. Huwag maunod og lahos. Ay, Diyos ko. Ang bata, Nakatuog na, Nay. sa ino ako. Akong sa. Nalipat ko kay nag-andam ko sa pagkaon. Ako sa. Nay, ayaw nagbasula ang imong kaugalingon. Kung may sadaan man, kitang duha. Kay kitang duha ang hingtungdan. Usanli kasultis inahana na akong masayod. Dili kinahanglan nga masayod siya, Nay, aron way samo. Din. Oh my God! Kang! Ganahan kag hang, di ba? Ang sugyor, di lang kag... Oh, balahat pa. Hangit tinuod siya tinuod. Bawa na pitit. Butangan ako imong ball, ha? No, thank you. Imo na. Oh, kadagan ini. Sure lang to. Magkuhar ko kung ginahan ko. Buti na lang imong pagkaon kay mayad tuon pa ta. Asa naman sabta? Surprise me, babe. Nagkasiguro ko ma-surprise ka gyud. Dili na ko makapaabot. Unsa ka na ay? Secret. Love it. Nagkasiguro ko. Unsa na dinhi? Oh my gosh! Jewelry shop kinindapita? Kung may bigyan na to dinhi, dili ta may pao nga jewelry shop de kini dinhi. Oh my God! My God! Kanin nila dinhi. I know. Ang mga mahal. Just like you. Wow. Just wow. Ay, kani, oh. Hala, kanindot ini, kani. Ay, kana. Mas nindot na, oh. Puwa ang bato. Hala, kanindot anang pindat. Mas maputi pag akong dugan, ana. Kung maunay magbitay sa akong liog. Hala, kapuwa sa iyang bato. It's Ruby. Ruby. Hala, kanindot. Uy. Ganahan ko, ana. Then, maimo ka na. Unsa, babe? Tinuod ka, babe? Babe! Thank you, babe. Thank you for making me so happy. And extra special. Thank you, ha. Babe, wala ko'y pangitaon pa uban ni mo. Dili na tingali ko makakita pa og laing lalaki nga sama ni mo, babe. I love you. Nakatusig maayo human sa nahitabo ka kanina. Ikapoy tingali siyag maayo panlimbasog aron lang nga mulutaw
balik sa tubig. Saan na lang kung may dautan pa na itabo ni Mulak. Dili ko tingali mapasaylo ang akong kaugalingon. Ug labaw nang dili ko mapasaylo sa imong inahan kung may naitabo pa nimo. Pasaylo ka si tatay, ha? Sa dagat ragiti ka nahaylo og laag. Dili makahimo si tatay ug dani mo og laag sa mga mahalon nga dapit. Dili sad makapalit nimo sa mga mahalong duhaan ug sinina si tatay nimo. Pasaylo ako na. Nasayon ko nga dako kong pugkuang ninyo ni mama nimo. Pero laning kamot ko nga mahatag ko ninyo ang ato panginahanglan. Dili man sobra-sobra pero gisiguro kung dili usab ka mo magkutman. Inigbatan ni mo karon. Mangita ka na sa imong mama. Imihain ka naman. Anong wa pa pagkamauli? Ganun bisag tawag na lang. Wa magil ni mo buhata. Hain ka naman ay. Ay, my gosh! Naguot ng sud sa akong malita. Dili na ako masud ang tanan akong mga napalit. It's okay. Ibili na lang ka ng uban. Dini sa room ning hotel. Ipuso na ka na nila. O ganya, ilaho na? Ay, no way. Mga nindot ka, halos pulos ning akong gipamalit. Labi na kini akong bag, sinina, sapatos. Ay, babe. Oh, fine. Mag-excess baggage ta. Ay! That's why I love you so much na. Di kay hilig ka kaayo. Paimusli. Something na panimo ang akong atensyon. Usay, pwede may pasabot anong pagkasulti, ha? Nga na plano kapag pangita og lain? Mao ba? Oh, well. We can never tell sa dagan sa panahon. Mga batanon pa kita, Emmy. May mong gusto ti kakaron. Pero di na ko ganahan mo ugma. Usa? O kung sa'y buhato ni mo? Ha? Damp you. O, magahimo ka na ako? No. Not for now. Mao nga ayaw gi ko pakita. Ug bati ni mo, babe. Kay. Aw. Dali ra kay kong ma-discourage ug babae. Ug tihasap ko maayo. Ang pagpapilit sa lalaki na ako. Oh, shit. Maliit na sa tong flight. Inigilaki, ha? Now I'll make it quick. Ow. Asa ta sunod mo laang? Asa ni mo gusto? May mo pa na itong i-move ang atong flight? Kagasa kong mula sa China, gikan din sa Hong Kong. Sa kong nakailang nga Pinay, kagahapon dito sa market. May mo na ko na itong i-tracking ang China, gikan din niya. Yes. Yes? Yes. Samahan na. Suppose on ang atong flight pauli sa Pinas. Si Amy. Si Amy nagkaroon na nuktok. Nanaday! Bay, may gini, nagmata pa ka.
Yan ni kita ka, bisa gabi na, kaya namasin kung gumata pa ka. Hindi mo ko gingon mo ginabuntag dak, saan sa naitabo sa mong anak. Ay, katong giaton to nga resort ba? May kontak og balik na kus ma'am. Pasugdan na ko niya ugma. May kontak na nimo? Oh. Ha, di pa isa gano. Kwarta na! Nalipay ko ba yung anhi ka? Paul, masa ko sa mong cellphone, be? Ah, Akong tawagan si Amy. Ako pa akong tanong kung hay na siya karon. Kung mauli ba siya? wa ka malipay sa akong gibalita ni mo. Wa sa di muli mo sa babay. Pahamas ako kadit, be. Oo, ano? Salamat, bay. Kontak ka? number you have dialed is either unattended Bagting or wa. out of coverage area. Please try Di mo your kontak? call later. Di man makontak. Oh, busy tingnan ito ba eh. Kung wa pa di kumaan ni Dini, di ka kapanawag niya. Tahan siya day. Ako pa ikaw ba no? Palit kag cellphone eh. Bisa ka ng barato kong unanggot. O baka ka ng mangutang lang ka. Uso naman aron. Basta bayran lang yun mo, aron di ka samuk-sumukon sa imong giutangan. Ay, laay ka ng wakikontak si mga asawa ba eh. Ug labaw sa tanan, kanang laay kayo, kanang din ako lion. Ug mauli rin siya kanusaan niya gusto. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Anino sa kagahapon. Kapalihog na ikuno ug subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.